Ang walay entrance bilin sa gawas. Oh, padut lang. Sa Manilang food, nag-order. Oy, kalami. Shrimp. Letson. Ponta na resort. Maligo ng mga badik. Siksik eh, siyang nga. Pau! This is my swimsuit. Hi. Isa. Ang wala entrance bilin. Nasa ko entrance. Entrance? Entrance. Ano to? Bian-bian. Ito daw? Recognize. Ano bian-bian? Ayun na. Ta. Yan na. Kuha. Kuha na siya, kuha. Maligo na. Happy 50 followers. Oy, Bod, malumos ka dia. Ayaw din ang Kristen kinaho. Kaya tulas na po ginanggal mo ane. Na dia. Lain kay Nana. Ligo mga badi. Ingat na mga badi. Maria, salamat Lord ng abot sa kami tuiga. Salamat Ginoo sa inyong pagkakita Ginoo. Salamat sa kinabuhi ng inyong hatag kanila Lord at sa iyang gilikanan si Starling o si Richard Ginoo. Salamat Lord sa mga kayo kanang panahon Ginoo bisan pa man sa kanang mga pagsulay sa sa mga kinabuhi Lord. Nami karon Ginoo aron sa pagpalipay Ginoo pagkaulo sa adlaw ng tawanan ni Maria na tuntanan niya kakanunay magahatag sa sa kinabuhi. Bisan di na lang karon Ginoo bisan pa man Ginoo sa mga handa karon. Salamat Lord nga ikaw naghatag sa mga panalangin nga tibok sa kinabuhi ni Maria ug ni Richard ug Darling. Natungta Lord nga ikaw kanunay magapadayon sa paghatag ug panalangin ug grasya sa mga sa kinabuhi Ginoo nga ikaw tunay nga manluluwas sa among Ginoo. Amen. Amen. Happy birthday To you. Later. to Aya. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nakapalong ka wala hangin. Ay! Taon. Asang lighter be? Happy birthday, Maya. Kaon. Sige, focus mo. Nag-wavy, kinainlap ka sa mo. Ito ang pagbuhuro na rin. Lamig ba? Lamig ba? Lamig ang humba yan. Ano ba? Ba? Ano yung ba? Lamig yan. Kama. Asa sila nag-order? Wala. Ang iska ayon. Yeah. Tungok. Umok ganyan tungok. Di marinate. Mainit na ka. Marinate yung sa Sprite. Maglalari na mahilig pa kanina niya. Pagbiya ka nung kanina event. May ampay niya. Lamig ka. Number 3 raman mi. Gaw, number 3 raman mi gaw. Wala mi labot ang Salamat sa pag-invite. Yakalaw
Lang iba. Ayan. Ako nagkakapas mo kita siya. Kapansin niyo, mag-interview. Alam mo, kita nakapilihan ako ba? Nagagamit yun ako pag-ilot. Mga jeans ba? Mga leggings na, nagagamit na. Doon na nakasuot. Pero pati kung mahiligan yung pangaplag, lobeng ba? Dito ka hala ni Papa na. Aw, O yung ba ba? padala ako. Ba't ko nga Patrick? Ya. Lami kayo mga litson, mga gaw, mga badio. Mutan hindi ko mahilig na ni ba? Patrick ako. Nailitson og seafood. Nailitson og Gamot og mag-adjust seafood bitaw. Dalunggan pa yun ba Dalawa. diya? Patrick ko aning Uy, si Patrick, eh. Ngayon pa ako. Napalit ka? Dalunggan man na. Dito. Tay. Ito. Ngayon ka ganito. siya magpa Sabi ka naman ka, tay. Nakadito ka rin po. Baka sa dito ka rin. Paano mo doon niya? Yun. Oh ba? Ano yan? Tulungan siya. Ako nila na mo tani. Lami lagi na kay gidali ba nagi mo. Ay, Alas 6, alas 7 ka na siya gihimuin. ano nga po? Hindi siya kayo ba? Tamis kita? Wala pang dessert gyud. Hinam ison nga tao. Pan pa natin ako lang pa na. Alas 4. Kagawan. Dayon. Ano ka dalang kita ng bata? Ay, yorot naman kami sa tindahan. Urot, mga bade. Lami kayo. Happy birthday, Maya. Wala ang yung mga diet no. Wala ilang diet. Nawala ilang diet boy. Unya,